Subay sa kamanduan sa Malacañang, 4-day work week gitun-an na sa mga nagkadeyang LGU sa Sugbo, samtang ang ubang probinsya sa Central ug Eastern Visayas nagpatuman na niini. Sayra nato ang kinatibukang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sa habig sa Mandaue City, wa pa sila pinal nga desisyon kay padayon pa nilang gistudyuhan kining 4-day work week scheme gigipatuman na sa uban nga mga lugar. Giistudyuhan pa sa Mandaue City officials ang pagpatuman sa upat ka adlaw nga trabaho sulod sa usak ka semana. Gisugyot kini didto sa kauluhan para makaabag sa pagdaginot sa resources ug pagtabang sab sa mga empleyado taliwa sa mga epektong nasinati karon sa tensyon sa Middle East. Gitimbang-timbang pa sa Mandaue ang mga options sa 4-day work scheme. Pananglitan na 7:30 to 6:30. Okay. So, mo na option 1 Monday to Thursday niya, wala na trabaho Friday. Okay. Option 2 is Monday to Thursday, same ra gyapon 8 to 5 niya, ini ko Friday mag-online. Amo nang giveaway ang mga pros and cons. So, pero wala pa yung decision. Kung ipatuman, may mga departamento hinuon nga ma-exempt o pabiling mo serbisyo ang ilang mga sakop sa 5 ka adlaw kada semana. Lakip sa tan-awon sab ang pagpa-overtime ug ang epekto sa bag-ong scheme kung gikinahanglan. Pero wala pa yung decision. Kailangan ko na impact po sa take-home pay o niya po, invitation sa mga empleyado. So, amo pa ng tanawon sa manginahanglan o tabang ang empleyado. Problema na naman sa tanim, apektahan nilang pay niya. Pero ang unang ipagawa sa City Hall ang direktiba kabahin sa energy conservation. Nakasumiter na mga departments sa ilang bana-bana nga porsyento ma-reduce ang fuel consumption sa ilang mga sakyanan. Usasab sa imando ang energy conservation, pananglit sa pagpameno sa usage sa kuryente sama sa air conditioning unit sa mga opisina. Monitor naman na nato. Example, kung mahuman ta, hindi nato usbon ang time. 5 man ta mahuman o 4:30, 4 o'clock. Hapon naman siya na. Sa Bohol, gimando ni Governor Aris Omentado ang pagpatuman sa 4-day workweek sugod karong adlaw. Base sa Memorandum Order 2026-0073, gipagawas ni atong March 7, ang bagong schedule magsugod alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabii, Lunes hangtod sa Huwebes. Gipasalig sa gobernador nga magpabiling fully operational ang mga opisina ug pasilidad sa panglawas. Kiniusab ang gipatuman sa probinsya sa Biliran, subay sa mando ni Governor Rogelio Espina. Gimando sa gobernador nga matuman gihapon ang 40-day working hour sa usa ka semana taliwa sa 4-day work week schedule. Ses ang giklaro lang sa mga departamento sa mapanayad sa Mandaue nga bisan kung mag-implementar ni ining 4-day work week schedule dili gyud ni malakip o exempted kining mga essential services, health, emergency ug rescue. Samtang sa habig sa mga sakyanan sa pagdaginot sa fuel, nakabana-bana na sa sesog mabot 15 to 20% ang gikatakda nga ipa-reduce sa ilang konsumo kung mapatuman na gyud kini. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.